sa ka. Ano ba da sayang kaagi ka doon? Mao kining sa kalalaki nga taga Makaas, Katmon, Cebu. Agad matatampo, nagdasingan nga Jerry. Recorded by Radio Mo TV. Jer, unsa man ganahan ka makauyap? Oh, unda. Yan naman. Nakaihatay nga chicks na ko? Oo, naa. Taga inyo raman na sa Katmon. Pero huy, kung magkauyab gani mo, ayaw binuangi ha? Siyempre. Nakinumber niya kay akong tiksan. Oh, sige kini kopyahan ni Bibi. What's may nga niya? Lina akong pangan. Ako sab si Jerry. Tinuod nga taga Katmon ka? May noon kay parehas sa tag lugar. Di ka number na ko, Jer. Sa imong amiga. Aw. Okay ra ni mo, Lin, nga mag-text ko ni mo, manawag ko. Okay na, uy. Salamat, Lin. I love you, Lin. Jerry. Manay tinuod, Lin. Sa sige na tog, kontak kay ba? Naigugman ako niyo. Nahigugma ka na ko. Nga, pag hindi na magkita. Saan mo na nga. Mau mo na akong gibati ni mo. May chance ka, Colin. Bisura sa manang sugtun di ka, uy. Nga, pa ta magkita sa personal. Sige lang, God. Di pa ka na nga. Iniguli na ko diha. Uyab na ta. Sige na ba? Sige na lang, uy. Na. Payab na ta. Salamat, Lin. Tinuod uyab na mo ni Len. O, day. Iyan akong gisugot. Oy, maay hinuon kay uyab na mo. Lipay sa bitaw kay ko, day, nga. Iyan naging kong gisugot. Hoy, ayaw nagbinuangi akong amiga ha. Basig mo ng pasakitan. Day, kinamay tabo, day. Kay love kay na ko si Lin. Kumusta, Megs? Kinsay mo gimex, uy. Kinsa pa mo, day? Ikaw? Anong Mex man yung gisangpit na ko? Kinalan ko nga, Megs, ang atong tawganay. Okay na mo? Okay kayo. Kuan ka nang pauli di ko des ato? Tinuod? O, lagi. Sige. Magpaabot ko nimo. Ikaw ni Megs? Ako in town ni. Kuopom di ka? Ikaw gani. Gwapo man sad ka. Lipay ni ko nga nakita na tas personal, Megs. I love you, Megs. I love you too, Max. Recorded by Radio Mo TV. Balik lang ko din sa syudad. Pero, murag ni pilit paghapon sa akong lawas ang kahumon dilin sa akong pagkakos niya. Lin. Megs, Oh, Megs, kumusta? biyabi ako rin sa Lapu-Lapu. Ha? Pag-sure, ay. Lagi. Nag-usap ni ka des na Lapu-Lapu. Nanarbaho ko. Ako mao na, dool ro dita. Kay, niyabs ko sa Lapu-Lapu. Maayo hinuon. I-text begon asa ka napitas Lapu-Lapu. Aron,
Mana ka na ko. Megs! Megs, lipayan ako, uy. Nga nakita na sad ta. Ako sa Megs. Lipay sa kay ko. Maayo hinoon nga doon lang atong gitrabahoan. Kipermita magkita. Maugid. O makuha sa ka na ko din sa imong trabahoan. Salamat Amya. Sa iyo may magawas lang. Ako na napiton si Len sa iyang itrabahoan. Oh. Uy, ni-text mo si Len ako. Megs, ayaw lang kukuha aron. Ay mo overtime ko. Oh, mag-overtime di siya. Okay. Mapauli lang ako eh. Nagabiin naman lang. Huwag mo reply si Lynn sa akong mga message. Kung tawag ka sab, yung i-cancel. Akong text na ng niyang amiga ni. Salamat kayo ni-reply ang iyang amiga. Wa man mo overtime si Lynn. Ni undertime man ganito siya. Oh. Uy. Hain this Lynn. Sorry kaayo, Megs, ha. Dito ko sa boarding house akong amiga ko. Nakatog ko dito. Ay, kuyawan mo tanin mo eh. Ingon ka mo, overtime pa. Dito ra di ko si mong amiga. O ako mo dayo nag-overtime, uy. Gikapoy yung manggut ko. Pauli na. May buhaton pa ko. Inuang ni. Pila na kayo gayon nga i-text ko din. Pero, di mo reply. Di ni-text. Ang amiga mo din. Di abaya sila diri sa Pecas Barrio na Nisco. Gusto. Wala di disco sa unahan. Ako siya doon eh. Megs, nga nang niya ka? Mauday nga wak ka mo reply na ko. Kaya nagdisko-disko de ka din eh, ha? Dali, Istorya ta. Ayoko birahaon sa ba? Istorya sa ta. Dili ko makigstorya ni mo. Kina ko yung mga kauban. Magkita lang ko niya ta. Lin, ato sa ko ni Klarohan. Naon sa di ka? Anong di naman ka mo reply na ko? Kung tawagan sa ka, imo i-cancel. Sumukan ni mo, oy! Gusto ko mo sayaw. Sumukan kay ka. Buwag ta, oy! Lin. Pila na katuig ang nakalabay. Sukad nga nakabuwag mo nang ini. Pada ako nang tingali nga, mangita ko lain. May text. Hi, ako di ay si Lizel. Pwede makig-friend mo? Mauni akong Facebook account. Madugos komputeran eh. Ako ni search. Diyan ako. Ako na siyang nakita. Kopam din siya. Pero... murang bata lang. Ako tawagan niya. Mayo hinuon kay imo na ko nakita sa Facebook. Di ni kag number na ko, Zel. Hinatag na sad sa ako mga kaklan. Pwede ta makita, Zel? Sige. Asa man ta magkita? Hi, Jerry. Ikaw ni, Zel? Yep.
Naunsa ka, uy. Gitutok mong kag maayo na ako. Wapa ni mo eh. O, bata pagid kay ka. Pila di edad mo? 15. Ikaw? 21. Ah, Ay, mangita sa dag, makao na. Diba, sige, gutom na ka. sige. Aron inig ka human. Moadto ta og pantalan. Huy, naunsa di ka? Ganina rin ka nagsigig tutok na ako. I love you, Zel. Jerry, Bahala na mo ingon kang preskor kay ko o tiguan ko. Ang importante nga, may baw kang nalagti ka. May paglaom ka ko ni mo, Zel. bisan tuod og maguwang ka na ako. Pero, ang kuno na ako nga love sa tika. Tinuod, Zel. Ulagi. Sa ato pa, kita na. Oh, Jerry, Salamat, Zel. I love you. I love you too. Di ka mauwaw nga makikuyog na ko nga magwawam ko ng mag-idan. Dili man. O ganong mauwaw man ko nga love man tika. Salamat, Yam. Ha? Yam? Manay gusto na kong atong daw ganay, Yam. Sige, Yam. Ato ta sa may pantalan na. Diba, ganun ganahan juga dito. Nindot man ko dito, kay na ikalingkuran. Unya, hangin sad. Bitaw. Sige, ato ta. Yam. Ayog na ko pa sakit eh, ha? Nga nang pasakitan man tika? Basig mangita kag lain ba? Nga parehas na mag-edad. Dili na mahitabo, Yam. Kay love kaayo tika. Salamat, Yam. Kadiyot. Nganong napatukar mo ka ng kanta? Love me like you do, mana ba? Oh. Ganahan mo ko ani nga music good. Og pananglit magkabuwag ganit ta. Og imo ning madungog. Hinaot ka imo ko mahinumduman. Yam. Ginihan ko din eskwelahan. At naman mamauli ang tanang estudyante. Pero, huwag mo si Lizelle. Akong tawagan, Bi. Yam, Yam, asa di ka? Di ako sa inyong eskwelahan. Wala ka dali. di ba uli na ko, Yam? Ha? Di ba nasabot mo ta nga ako kang kuhaon o ihatod sa inyo? Mag-call off na tayo, Yam. Ano sa kayo mag-love? Nahibawan ko sa kong lula nga naguyab-uyab ko. Unya, maguwang pagit ka na ako. Huwag suko kaayo siya. Unsa? Maong mag-cool off na lang ta. Kaya basi ko sumbong siya ni Mama. O paundangon na lang hinuon ko sa kong pag-eskwela. Yam. Sorry kaayo, Yam. Love, di ka pero kinahanglan nga ako ning buhaton. Kaya dili ko gustong maundang sa kong pag-eskwela. Sorry kaayo. Yam. You're the light, you're the night, much, so much. Sakit kayong nahitabo na ko. Pero wako'y mahimo kay nag-call off man si Lizelle na ko. Matagkadungog na ko sa kanta nga Love me like you do. Nainomdom na ikong Lizelle. Pero wala sa kumanganda nga makabalik pa mi. Kay may bago naman kong uyab. Di na lang ko to. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalan kaagi ni Jerry nga taga Makaas, Katmon, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit kadakulahan. Love me like you do. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing udubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higalag mga sukin di paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulubanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka mahuyang nga taga Malungon, Sarangani Province. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jerwin. Recorded by Radio Mo TV. Hala, kagwapa na akong panahon. Nagsalpang ining sinina mama. Mang lipstick ko, bi. Masamot ko kagwapa. Uy, Jerwin! Uy, naunsa ko din taon ka nga imo man nagisalubang ako si Nina. Unya, nag-lipstick pa jud ka? Aningan ko, ma. Ay, ginoo ko in taon nimong anak ka, uy. Bayot di. Ay ka? Kisay bayo? Pa, Uy, kinuo ko mo, Jerwin. Nausap na purmari mo. Bayot eh ka? opa. Sorry kayo pa. Waman na ko tuyo, pa. Unya, unsaon man na dong. Madawat na nimo nga bayot man ang atong anak. Ay. Ang magpakyo na. Pagtabihin mo na eh. Ala, sige. Ipadayo na yung pagkabayot. Salamat inyo mahapa. Nga inyo kong nadawat sa kong pagkatao. Ay, dong. Lisod man sagud kaayo kung pugson ka namo nga mahimong tinuod nga lalaki. Kay bisag unsaon, dili man gyud na mahitabo. Salamat, ma. Basta pag-amping lang yung taon sa iyong pagkatao, ha? Nga di ka binuangan sa mga lalaki. Opa. Uy, suya kay kunin mo yan, suy. Ha? Nga naman? May mga kay... Panggap naman kasi mong mga parents. Ikaw di ay. Wa yun yan, suy. Kunta ko sa amo, no? Lalaki kay ko. Ay, dagko kay ko mo si Padre, uy. May paday ko nimo. Ay, may ka. Apit mo din, Ay. Ala, day, kita mo tining gitawag anong nag-inom, eh. Pasagin na sila day. Siya. Oh, sige, tawag ni mo, Ket. Oy, migo. Kanina akong nga magkauban ka. Ay, di ba siya si Ket? Oy, si Jerwin man ni. Ay, ganahan ang itawag ko si Kate. Nungat mo ito ya. Yan, mura si babae yung yan tingog. Ay, Ay, pa? salamat, migo. Siya, dadarig gamay na. Hindi. Ay, salamat kayo, ha? Pero, pasan sa ko, ha? Di pa mo ko mo inom. Sige na dyan.
Ari sa mimig ko ha. Salamat. Eh, Kit, tana, Kit. Inumoy, nataktan sa kadra. Bila ay makusik pundo din hispay. Ay. May pagmangita ng trabaho. Unsa man sang trabaho imong sudlan nak? Bisag sa tindahan na good ma. Pawalas ka laay ba? Oh, ikaw. Panangid di papa nimo. Asa mas kam trabaho? Dinida ko sa tong lugar pa. Aron ko ngawon ko din mo. Makaulit dayon ko. Ano na sige, pagtrabaho. Salamat pa. Recorded by Radio Mo TV. Salamat ikaw. Hindi nakasugod na yung trabaho. Bahalag dilid ako ang sweldo. Ang importante nga, may kita ko. Ay, Oh, bago ka din eh. Oo. Ako din si Imo. Jerwin. Pwede ko mga mong number? Sure. Kumusta? Kitsa rin eh. Dili sa nimo nga nakalimot eh. Ang bagong mong friend, si Imo. Ikaw din eh. Ako taon, May nanawag lagi ko. wa mo ko'y lingaw mo nga nanawag pa mo. O gusto sa ko nga pagkapatis ng tingog. Ha? Ano man? Nindot mo marang imong tingog. Kaya parang kubay. Otik ay. Tinod bitaw? When, nanta ko insulti mo. Ano sa mana? Ano mo? Huwag na lang. Kay, ganahan ko nga personal na ko rin isulti mo. Ikaw? Salamat ha, nga misigot ka nga manuroy ta. Kay, masulti na gina ko nimo ang akong gustong isulti. Ano sa rin mo isulti na ko? Uy. I love you, Jerwin. Imo. Muna, Win. Ganahan kay ko nimo. Sure, uy. Ganahan ka na ako nga. Di mo ka tinood na babae. Wako'y labot kung bayot ka. Basta kimahal ta ka. Matubangan ba nimo nga kung gugma? Bitaw, uy, imo. Ganahan sa kun mo. Kung mao, kita na. Imo. Tinuod yads? Uyab ba ni Emo? Wala ki. Kisa minang uyab ninyo. Ikaw? Dili, uy. Sino uyab na ako? Unya kay ganahan sa kun niya. Ako na lang sa siyang sagot. Maayo pa ka. Bisag dili ka tinuod nga babae pero may uyab na ka. Ako in town ini, wag yuy, nasaag uy. Wat-wat lang. Moabo talaga na iyo. Imo. Okay ra ka sa tong relasyon? Okay raman, ka naman eh. Nagtapulot ko. Unsa may imong kadlukan? Bayot ba ako? Basi mapulang ka na ako. Kung mangita kag tinuod ng babae. Hindi ka na mahitabo. Ito na mahitabo kay... Labagay ka. Salamat, Imo. I love you. I love you too. Di ka pa doon nagpauli na ko ron? Di lang sa Win, kay na ako'y importanteng lakaw. Saan na ka? Ako mga barkada, makiginom lagi na ako. Mau ba? Huwag maalang ta magkuyog ha. Okay na. I'm going. Ayun rin si Imo.
Huwag siya siyang pwesto. Oy, Jervin. Kisang gipangita, oy. Dahil sa imo pa, wala gi sa iyang pwesto. Aw, ni-absent man. Ha, nga naman. Gilantan ko, no. Nga naman ka mo surti nga gilan ta, day ka. Kuan, labad lang kong gamay nga kong oo. Mao nga, nananghid ko nga, di lang na kong duty. Nabala ka ba ako ni mo? Ay, nagkabala ka na ko eh. Okay ra ko. Basta ha? O lagi, nakainom naman sa kong tambal. Ga. Oh, dako gid nga prutas nimo. Leo? Oh, Jeruel? Uy, kano ko taong niyaman ka? Ako mga tanan ni mo. Nang niya ako silang imo. O yung natural nga niya ako kay uyaman ni. O dalayan man na niyang lawas mga niya ako kay ako sa yatiman. O saan yan? Oh, Imo, o saan ni? Sorry kayo ha. Huwag ko magtuo nga magkaabot mo. Si Leo ang bago na kong uyab. Sa ato pa? Duha di mismo kinabuhi. Pasensya na kawin ha. Wala ko'y gugma ni mo. Unsa? Si Leo na nga akong gigugma. Dugay na utak ko nga musulti ni mo yun eh. Nangita lang kong timing. Usbo na ko. Usbo na ko pagsulti nga wa na gyud ko'y gugma ni mo. Kasagit ng ibuhat ni mo na ako. Sakit kayo ni. Wa ko magdahom nga makahimo ba day pagluib si imo na ako. Og ang labing sakit kay sama raw sab na ako nga bayot ang igipuli. Dili na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. And more power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka tamang hikalang kaagi ni Jerwin nga taga Malungon sa Rengani Province. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nakulhan, ako'y mahalin. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tuluminon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantol sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpamina. Hi, Jisa. Mupauli na ka? Uy, ikaw mong ko din na, Anton. Mupauli na ka? Naoton. Pwede ako na lang ang muhatod di mo. Nga naman? Walang, ganahan ko nga ako kay ihatod. Wa man kalimos ko. Wa, uy. O niya, okay ra nimo? Nga ako kay ihatod? Sige. Agoy, basig na ibog na limos, Anton, uy. Saba, uy. Di man ko na muhatod ang tao kung may gusto nimo or may tuyo. Grabe siya, oh. Dinig friend lang, ha? Pwede man. Pero murag lahi akong tanaw ni Anton. Nagin na siya hilong mapagtanaw ni mo, tay. Day, Isabel. I love you, Jisa. Anton. Basi makaingon ka nga mapahimuslanon kay ko. Nga nagigsuod ko mo, kunya, gipanglaban ti ka. Lisod-sad kayo kung akong pugman akong feelings nimo. May chance ka ako. Dili makalisod ikog maon, Anton. Kay buotan man ka. Ang sabot mong pasabot. Ako na kang gisagot. Tinuod? Oh, laki. Unya,
uyab na ta. Salamat kay Jess nga ako ni paanto sa dugay. I love you. I love you too, Ton. Na all na uyab. Ako na lang gisugot si Anton Bay, uy. Kay nakita man sagud nako nga seryoso yung tinguha diri nako. Mao cute, anak cute. Unya day kanos amo magbinyo, minyo gidayon? Ay unsa di ay. Maghuwat day ka nga magedad kag 35 usa ka mga anak. Pagbinyo na mo mitas mga bata pa mo. Masabihan na nga akong Ginoo na, Jess. Lain kayo kung mutaas na itong edad, usa ta magminyo. On si Bot may pasabot. Gusto unta ko na ako nga magminyo na ta, Jess. Anton, Musugot ka na magminyo na ta? ikaw, kaya na magkaani mo. Sige, magminyo ta. Ko pa. Mabalik man sa talim mo. Dugay na kong mga nga maubot ni kayo na, Jess. Nga maangkon ka. Jess, Jess. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta ang bagong minyo, Day? Okay ra, Day. May po ko doy na minyo na ka. Ako'y taon ini, wa pagid mahalin. Hala, no, pag minyo na ko na aron parehas na tangdo ka. Nakisamay tayo ako minyuan. Uy, nga wa man, saag rin ako. Ay, bitaw da Isabel, uy. Huwat-huwat lang, good. Moabot na lagi na nimo. Ayaw na pagdali, good. Wa po nang di maabot si Anton. Ano na ako mukhaon. Ako lang siyang paaboton. Magkalingaw lang sa akong Facebook, di. Ayan na. Di aman din ni chat na ko. Si Wally man eh. Kumusta? Wa tinggali na siya may bawang ninyo na ko. Oh, ayan na. Manubakit ay. Hello? Hello, Jess. Kumusta? Okay ra. Nanawag man lagi ka. Ikan mo ko Manila. Bagwara ko nabot. Mao ba? Kumusta naman ka, uy? Ganito na magkita, Jess. Mingaw na kay kunin mo. Ron, kuan kining... sorry ha, pero... minyo naman ko. Ha? Minyo na di ka? Oo, Ron. Mau ba? Magkita lang tabi sa no, minyo na ka? Dili pwede, uy. Kalain ka, ano makikita kong lalaki no, niya may banan ako. Jess, ayaw lang pag una-una o tan. Gusto lang kong makakita ng mas personal. Ron, mag-istorya lang niya tagusab ha. Di abot ako bana. Sige, manawagawan niyo ko na bumalik. Nandiyan ka. Ganyan rin ko nakabantay ni mga wakay tingog-tingog sa akong pag-abot. Di ka pwede ko sa kong trabaho dun. Mao ba? Kapangway na kay musawi pa taog trabaho ma. May nanok tug maayo si Anton. Pero ako, wa pagitawon ko makatuwag. Uy, may chat naman sa bisroni na ako. Wa pa di ay kamatog. Gimingaw na baya ko nimo. Tahasol ba rin gawhana, uy. Ako nang i-off ako internet, eh.
man ka, day, uy. Okay, nagit kaayo, day. Agbot ako ipasabot pa. Wa pa gid mo makabuo si Anton. Wa pa jud ka mamatos. Wa pa man gid, day, uy. Wa pa gid gitugot sa panahon. Aloy, paspasin sa dinyo, uy, aron makakita na mong liwat. Ah, Dong, nanawag na lagi ka. Day, madugay kog uli karon ha. Nga naman? Na ako'y pambungan nga meeting, day. Importante kayo. Ah, sige, Dong. Buwan na lang kog uli ni mo. Ay, kalaay ba ini ulit sa'yo, eh. Naway kauban sa bahay. Ah, may pamato kong mall. Kanindot, yatanaan sa mga inahan na nagdas ilang mga anak. Makaibog ang tanaan. Ay, ako yung taon, ani. Wapag yung anak. Ay! Ala, sorry. Sorry, Sap. Ronnie? Jessa? Nagsige ka balibad ako. Nga, di ka makikita pero giabot kita sa kapalaran. Mao lagi, uy. Binyo na di ka? Oo, taon, Dong. Nga, bilang makabugang imo anak. Wapa, uy. Wapa gihatag ang Ginoo. Uy, naunsa ka, uy. Sige mo kagtutpok na ako. Wow. Di ano gunan ako nga. Dili ako nakapag-iyan mo. Ang saon, nga gusto mong kang ma-abroad. Mauto nga, imo kong gibiyaan. Taas good kay kong pangandoy sa kinabuhi. Mahong ako nang kang gibaliwa. Nga? Minyo na ka? Wapoy. Gusto ba sa kong bubalik sa gawas kay daghan pa kay kong gusto sa kinabuhi. Ah, mao ba? Sige, good luck. Mupaulit na ko ha, kay basig maabot na akong bana. Sige, ako lang ihatod. Ron, unsa ko ni? Ngayon kita mo ko ni mo din eh. Abi ko na ako kibang ihatod. Yes, I'm sorry. Pasaylo ako nga, ako ni buhato ni mo. Sa una pa ko gusto mo angko ni mo. Pero nahadlo ko kay, di ba ko andam. Kay dagan pa kong pangandoy sa akong kinabuhi. Ronnie. Pangahangyo ko ni mo. Ano ko palipare. Ihatag lang akong gusto. Ronnie, minyo na yung taon ko. Dili ko gusto makasaha sa kong bana. Jess, huwag mo sa'yo din eh. Itarang to ka. Mong ihatag ang akong gusto. Jess. Ganito sa kong kipating kaya akong kikakos. Jess. Ginoo ko. Nakasaha ako sa kumpana. Nasaylo ako, Diyos ko. Madugay na sa kag-uli ron, Dong. O, day, unsa ka magod nga naaming importanteng trabaho ron. Maong ikaw lang din sa ato, ha? Sige, Dong. Musorry lang ko sa mall, aron malingaw ko. Okay, sige, day. Hindi ko pula ng sipis. Ernie, pila na kayo kayo nga may nahitabo na po. Nahadlok ako ini. Nakasahan akong bayo sa kumpana. Nalipay ka uban ako, di ba? Nalipay man. Kikita ba may unang uyab, di ba? Buwagi ang imong bana. Kita mag-ibon. Ernie, dili mahimo. Buotan kayo si Anton. O kasal mi sa simbahan. Mao nga to na lang ng umbamon. Dili na ko. Chisa. Igo na nga itong pagpakasa, Ronnie.
Dili na ka magmahay. Kapila na kay gayang nga nakuha ko nimo. Maong pasaylo ako. Dili na nako kaya. Dili na to paabuto nga masakpan ta sa atong gibuhat. Maong ato na lang hunungan. Dili na ko makikita nimo. Diyos. Parang kailan lang. Og kay tao man lagi ta, ulipon sa pagpakasa. Ang importante nga makaamgo ta sa atong gibuhat. Og suka di atong hitabua, wa na ko'y balita ni Ronnie. Kaya ako nasag siyang giblock aron dili sa magsamok-samok nako. Og sa mga asawa nga naminaw karon, ayaw ninyog sunda ang akong gibuhat. Mahala og panggaan ninyo ang inyong bana, labi na gyud kong kinibuotan. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. May may higalang kaagi ni Jessa na taga Butuan City uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit iragawan sana dalawang puso. Sana dalawang puso ko. Among kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubay sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong didapit sa pabara sa inyong nagalanglaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handiman sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga taga Banilad, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Alvon. Recorded by Radio Mo TV. Dong, kumusta naman imong gi-applyan nga trabaho? Wa pa mong gipay balita, ma? Ay, kinahanglan na gid kaayo ka makatrabaho, nak. Wa na tayo makaon sunod adlaw, adi. Sige lang, ma. Mangita na ko pagi nga makakwarta. Mga apply sa kuslain. Bisag unsa nga trabaho, ma. Basta makatrabaho lang gid ko. Salamat, nak. Nadawat ako. Yes! Yes! Nanakoy trabaho! Welcome sa company, Alvin. Salamat. Unsa naman sad ni? Palpak na pod? Ma'am, nag-follow naman ko sa instruction. Dili sa siguro kay ingon anak kabugo, no? Kapataka lang ang follow instruction? Ay, nakibong ng amdisi, bay. Inaanak yun siya. Sige lang, bay. Magtarong mo sa kusang trabaho. Para wa siya rason nga masuko. Alvin, ikaw ni bahala ng mga papers, ha? Ha? Ma'am, wa para ba Ikaw ni pangita og paagi nga mahuman na nimo tomorrow before lunch. Okay, ma'am. Sam ka, uy. Dawot mo lang ka sa trabaho gihatag ma'am ni mo. Okay na, bay. Ibaw mo sa ko nga kumubalibad ko. Kasaba rin madawat na ko. Or basig, sip-sip lang yun ka. Bay, ay lang lain na pagsabot ang akong pagkugis trabaho. Nakinahanglan lang lagi ko kwarta. Mahong akong giampingan ng akong trabaho. Bay, bisig kung sa paibahato ni mo, di na ma-appreciate yung DC. Baliwa lagi po na niya. Yun na siya kamangtas. Laom ng gabi pero nagkampi ko trabaho man.
basta si Ma'am Daisy ay wa pa magawas. Grabe siya makadag trabaho eh. Sige. Padung ko niya. Ano maghilag ko to, ma'am? Huwag sa kayo naitabo. Di na lang kumutan niya kay pasay masuko niya to. Upauli niya sa ko kay ako lang usa ang nahibilin din sa office. Diba? Sinundig siya na. Huwag pa siya makasakay. Taon-taon din siya nagatang. Magkawa siya ko sa motor. O, ituon ako siya. Ma'am! Tana? Alvin? Ihatod di ka, ma'am. Gisundan ba ko nimo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Gisundan ko nimo no? Uwa ang taon, ma'am eh. Mapasay pag-out na ko. Unya, ngano pasakit mo ko nimo si mo motor? Kay delikado na kayo orasa, ma'am. O lisod sa kayo isa kay din yung taxi. Pero... Dali na. Sige, good. Asa mong kapatod? Niyata, ma'am. Salamat. Ma'am! Uy! Ang helmet! Ma'am, ang helmet! Misutoy ba siya dagan? Pasol na ko. Asan tas mo? Ganun din niya ko siya sa ospital na patot? Si Ma'am Daisy. Ma'am! Akong... Wala siya. Kinsa mo? Ang akong anak. Patay na ang akong anak. Sorry, Alfred. Okay naman, ma'am. Nganong niapawag ka? Akuan ka nang... Kawaunang-untan ako ang sinit, ma'am. Dara, oh. Lakaw na. Pauli na. Ay, naluoy ko na ko na ni ma'am. May anak na siya. Samot bit siguro kang liad ang batasan ni ma'am karon nga. Patay na ang iyong anak. Nilagruhal gini ma'am bay. Liit siya ba? Kaya pag-abot ya, igor mo niya gilabyan. Pwede na sugo. Mau ba, bay? Albian, ipatawag ka ni ma'am. Ha? Ako? Dili ko gusto nga na ay makalusot nga storya bahin sa nahitabo gabi. Oo, ma'am. Ma'am, di mo na ka mo leave? Usa? Dili ka ko gusto mo uli sa bay. So may ganahan mo, ma'am. Ganahan ka nga malimot sa tanan. Banante ka. Unsa? Magbakasyon ta. Mufayad tag leave. Mag-beach na.
O gusto na ko nga, nag-abot na to dito. Di ka magpakaroon ingon. Ayaw pog ni mong kaugalingon. Pag-enjoy. Pagbuhatang tanan mong gusto mo haton. Sakit kayo akong dugan, Avon. Single mom good ko. Naning kamot ko. Iatag na ako ang tanan. Gibuhat na akong tanan para sa kong anak ka masakiton. Pero unsay hitabo. Wa na ang akong anak. Patay na ang akong anak. Ma'am, hubog na ka, ma'am. Dali na. Yato hindi kasi mo kwarto. Sige na, ma'am. Katog na. Gwapo, hindi ka, no? Ha? Gwapo sa kisyan. No, okay, ano? Hindi ko makatawag sa nahitabo ng mga panties. Wala. Hindi na siya mukha sa una-una. Ilabi na nga. Naibago kung unsa ginagtinawag niya batasan. Ipilit niya nga ipakita sa mga tao na salbahe siya. Kaysa kaluyan siya. In love na ka niya, no? Oh, ha? Spy, sa pwede-dugayan mo. Kuya, birim. Ha? Manguyab ka na ko? Oh, Ma'am Daisy. Nga naman. Kay nakita na ko kung unsa ka vulnerable. O gusto na ko nga ako may muatiman o mupangga ni mo. Alvon. Please, hatagi ko chance kay ipakita ni mo nga angay kang mahalon. Thank you. Thank you, Alvon. Yes. Hatagan ikaw chance. Thank you, Daisy. I love you. I love you too. 4 years na ang nilabay. O kaslunod namin ni Daisy. O so far, malipayon mi sa mong relasyon. Di nila lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka ng mga higalang kaagi ni Alvon nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga yang ipangayo, awit nga nagulahan, patutunguhan. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakahabi. Yadres lang nining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Nawar mo. Huwag ipasahiro na. Hi, Jem! Mabiyahe ka? Oh, Beth. Ano na lang ko sakay ni Mobi? Kay, dugay naman akong suki. Good, masing malit ko sa trabaho. Sige, huwag problema. Dali. Ihatid ka sa mong trabahoan.
Jimmy, ikaw di sakyan ni Bet, be? O bay, wa mo ko na yung suki. Wa man ay klaro yung suki ko. Usay mo tunga, usay di. Mo lagi? Maong ako lang ang yung gisakyan girina. Ako pa ni mo, bay, no? Ikaw mo lang atong pirmihan ng Bet, bay. Basin pa rin og magkauyab mo. Ah, bay, lagi. Hi, Beth. Duty na ka? O, Jim. Aray na lang sakay na ko. Kay, wa pa magaling mo suki. Na, wa pag yun, Jim. Akong lihat to, di mo. Aron, di ka malate. Ah, sige, Jim. Beth, Jim. kung sa kay maayo kun, ako nalay, tighatod ni mo sa imong trabahoan. Aron, di ka malate pa. Mayroon bitaon ta ko ni mo, Jim. Kaya na, dugay kis Noy Edgar mo abot, uy. O niya, ako lay, tighatod di mo. Ah, sige. Ikaw na lang, Jim. Nasa ato pa, makadiskarte na ka, ana. Kay, ikaw na may kahit tighaton niya. So, ayan lang bay. Oy, ayag luya-luya diya. Tumba, tigid, anong makauyab ka? Hi, Beth. Uy, Jim, ni aman lagi ka. Nagot sa kadini sa kontrabahoan. Naghuwat mo. Ano man? Ah, basig maglisod niya kag sakay ba ni Pauli mo. Maong ako lay kuha nimo. Sakto gid kaayo, Jim. Kay kaduha ba ako musakay pangin sa ato. Mo lagi. Dali na, sakay dali. Salamat po nga, nikuyo ka na ko mga snacks. Nganong gidadi ko nimo din, Jim? Namugod ko isulti nimo. O nga, wam ko ilang lugar nga akong dadaan mo. Lain sa kayo kung musulti ko nimo sa akong toyo nga, magdagar ang motor, di ba? Okay, ramanggod. Di na okay. Okay ko tayong bastos na kayo eh. Ha? Oh, ansam di isulti naman ako, Jim. Kan, o nga, Bet, di ka masuko? Dili man ka na binuang. Dili eh. Unsa man lagi na. I love you, Beth. Jimmy. Mana, Beth. Nakagusto ko mo. May chance ka ko. Kuan, Jim. Matugan lang sa kuning tinuod, ha? Ganahan man sa kunin mo. Kumawa. Uyab mo ta? Oh, Jim. Ako na kang gisugot. Salamat, Beth. I love you. I love you too. Recorded by Radio Mo TV. Ingon bitaw ko ni mga mauyab ralagi na ni mo sa Bet lagi. Huwag ko magtuubay nga. Iya di kong sugtong. Kaya lipay na kay karon, ha? Kay mauyab na giga. Oh, bay. Uy, kabutangan sa kong kalipay nga. Nikauyab naman ni Beth. Tinuod ning akong nadunggan na balita, Jimmy, nga uyab ko nun mo ni Beth. O, ma. Pagbura ko na yung gisugot. Aw, maayo hinuon. Buutan man sa dang bataa. Maayo unta kung magminyo na mo. Oh, mahal mo eh. Pamunyoon. Dayon ko. Maayo manggod ng magminyo dayon mo aron makakita dayon ko og apo. Ganun katawa ka. Nalingaw na ko sa mong gisulti na ko nga. Paminyoon na ta ni mama ni mo. Lagi, gusto na ko na siyang mutanaw apo. Ingon anak, gina mga tiguang, uy. Gusto, gina yung mutanaw apo. O, lagi. Dili sa tamo ganahon na aning minyo, Jim. I-enjoy lang sa nato atong kaugalingon. Samtang uyab pa ta. Unsa mo kang orasan na kukuhaon, Bet? Ayaw na kukuha, Jim. Ha? Nga naman? Naapamilak ko sa akong mga amiga, good. Basi madubay ko sa pagpauli ba? Oh, mo ba? Oo niya, inigpauli mo. Magpahatod ako sa akong mga amiga. Beth, huwag mo kayo trabaho ron. Malaag ta? Pasensya na, Jim, ha? Kikapoy, hindi ko, uy. Di ko ganahang mulakaw.
Oo, okay na, Beth. Isasunod na lang, Jim. Karang kondisyon akong lawas. Manglakaw ta. Sige. Yay ka! Di nagid na pwede ba yay? Uyab good mo. Kinahanglan gina mag-date-date mo. Date-date ba? Unta lagi ba eh. Pero, saan man nga, ibalibad man. Alibad. Pugsoy. Unsa man ka? Uyab good mo. Kinahanglan nga maka-score gid ka ba eh? Dinira ka? Oo, Jim. Ganira ko. Naraman din sa unahan ng bahay sa ko, amiga. Sige. Mo message ako ni mo hakon, mapakuha na ko. Sige, Beth. Sobrang inuwag. Uy, si Beth mo din eh. Hello? Hello? Asa man ka? Di ako sa bahay. Ganina na kung sigit palawagin mo. Tugayan mo mutubag, oy. Sorry kayo, Beth, ha? Nakatuog mood ko. Pareha lang ko, bes. Kaya muli na ko. Sige, muanan ako. Sorry kayo, nadugay ko. Dugay ko nakabantay sa mga pagtawag niyo ko. Kapuya, biya ni mo eh. Ganina rin ko nagpinaabot ni mo. Pasensya lang, Beth. Sige na. Ihatod ako sa amo. Sige. Dito. Nakainom ka? Sus, gamay ra, oy. Ako mga amiga, dili man magpabalibad. Sige na, ihatod na ko kay katunggo na kay ko. Ako panimo no? Imo na minyuan. Minyuan? Oo, minyuin na lang na. Aron di na magsigig laag ba? Maayo ka ba? Magrigay sulbad ba eh. Aron di na magsigig laag si Beth ba eh. Di na magsigig adto sa iyong mga amiga. Maayo pa tingali ba isa? Mara lagi na sulbad lagi. Minyuin na si Beth. Dili ka mo sugot. Ha? Dili ka masugot nga makigminyo na ko? Dili, Jimmy. Beth. Kano saan may tamagminyo nga? Nagkataas ang mga itong edad. Kung mamugos ka kayo magkininyo na ako, magbuwag ta. Beth. Kung magminyo naman ang gani ko, dili ikaw akong minyuan. Beth. Unsa ko lang, di pa naman tingin mo. Gusto kag klarong storya, Jimmy? Wala ko'y gugmanin mo, Jim? Mauna. Bisag gamay wa ko'y gusto nimo. Ang nga nung imo mo kong gisugot na, huwag nakigugban ako. Gisugot lang di ka. Aron na itighatod na ko sa trabahoan. Giuyab di ka aron ko na ko'y mga lakaw, madali ra ko. Pero bisag gamay wa ko'y gugmanin mo, Jimmy. Maong sorry kayo nga dili ko makininyo nimo. Og, maayo tingali nga, hunungon na lang na nato. Magbuwag ta. Unsa? Pamanggi pa ni paingnan ba ang atong relasyon? Kaya ikaw naman nahigugman ako. Og ako mahigugman nimo. Maong sorry, Jim. Ato na ni hunungon ang atong pagpakabuang. Huwag ko magdahong nga gigamit ready ko ni Beth. Iyag kong gisugot aron himuon niyang driver sa imong lakaw. Sa pagkakaroon, nagpabilin ba kong ulitaw? O nahadlok na nga manguyab. Itingali binuangon na sa kus mga babae. Dili na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagabi nga kong tampo. More power sa argument. Recorded by Radio Mo TV. No, kita man yung higalang kaagi ni Jenny na taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit na nagawang kisat na ta. Ang mga kaagi, gibuhatan ng doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ubibig sa direksyon